Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Pobreng dato. Di ko ganahan nga mapilis mga pangutan na. Sige. Tabunan na nato ning lungon. Aron atong masud og balik siyang pantyon. Ayaw na. Ha? Nga naman? Unsa man ang naa sa kamot sa kalabira? Oh. Uy. Hala! Mura man nagpanapton ang gikumkum sa kalabira ni Scholastica. Gusto. Og iya gyud ni kumkum. Ako na ni kuhaon na. Panyo man na abay. Nganong gipadadaan man ni panyo ang minatay? Ba't lang ka? Panapton nga ligunon man eh. Linin man na. Linin. Oh. Mura man og. Murag naay marka kining mong panyo. Unsa? Abay, atong dadon kini panyo. Pero ato na ning ipahiluna og balik kining lungon sa ilawom sa nitso. Mingaw na sang palibot. Oh, may hawanan naman din ng luyos ilang bahay ni Tindo. Oh, uy. Naikaming bahay. Andot ka anak ko. Cute kayo. Dali ka mahimong musod arang maong bahay, Milche. Ay, ikaw din na, Sir Darwin? Oo, ako. Sorry. Yaginid-an ka sa pagdoon na ng bayan. Okay na, Sir, uy. Doon ay nagpuyo niya. Ug dili siya gusto nga doon ay magsamok-samok niya. Mao ba? Maula, mahilig ka niya ay sa photography. Yes, sir. Ganahin ko mga picture sa mga mananap. Mao ba? Sir, salamat kayo sa mong pagpasod na akong trabaho, ha? Pero, kano sa gini mag-open inyong ospital, sir? Posible nga karong tuig. Magkasugod na sa pag-operate ang maong ospital. Okay. Rod, doon ay Dr. Onya nga mo ani sa bahay. Libre ang tarang check-up. May tingali nga imo ning pahibuslan. Buwa mo ko'y sakit, sir. Noon sa madi ay ang imong blood type. A positive, sir. Mao ba? Sige, sir, ha? Mabalik na ko sa taas. Okay. Kuya, ako na ko ganina, eh. Kalit mo lang nga ang papa ni Tindo sa kumiyo. Binutbut raman ang totoo kong gisulti nila ni Johnny. Nga doon ay kwarto din nga dili pasudlan. Doon na ang bitay sa layo nga dili pasudlan. Pero, kinsa man ka ang nagpuyo sa gaming payo sa layo? Panyo mo rin as minateng. Sigihan na magtayhop eh. Oh. Hadlo ko nga magisi siya. Linin man ng panyo Linin? Oh. Ligon kay ng panaptuna ka ng linin. Mo ba, bay? Oo. Mura man og suwat yun yun. May tingali nga imo ng bason, abay. Ha? Pero, di ka rin mabungkag. Oh, sa planggana na ibutang. Dayon, bubuag tubig. Aron mulutaw ra siyas tubig. Sige. Magkuha kong plangan. Ako na. Ako na yung balihon. Oh, uy. Mabasa na? Oh. Nara. Oh. Nara ang unang litra? Abay. Abay. Planggana nga doon ay tubig, Abay, mabasa na nako ang unang litra. Nara. Nara? Seryoso ko, bay. Ano mo?
Ipalutaw lagi na ining tubig. Hinaya lang. Oh. Nana, milutaw na ang suwat. Nara. Narasa. Oh, nara sa... Ang unya sa ubos na ay... Sabra. Berdin? Oh, nara sa Berdin. No, nung naapil man ang Berdin ini. Berdin. Si Lula o si Inday Ina. Berdin to sila, di ba? Nara nga kahoy. Tagko man nagahuya. Saan kay buti pasabutan ng iyang gisuhat, no? Ang akong nasabtan ini abay nga dunay nara sa Berdin. Oh. Wala no. Maglabad lagi atong utok ini abay ay. Bay, mamalig ta sa yuta sa mga Berdin. Samanta dito? Mayo! Mayong adlaw! May ngadlaw! Hala, ate, kuya, Oh, ni alagi mo. Ni Amiday kay nagdana sa og bugas para ninyo ni Lula nimo. mao na. Onya, niya pag yung mga dilata. Noodles o uban ba? O saban, madugay patos Lula nimo. Ni naman to karon si Lola, ate. Isolo na nang daan na mong groceries, Inday. Ako na dahil ning bugas onya. Kuya. Abay, tanawas palibot. Kundo na ba sila'y nara dinhi? Mura magwa, abay. Bitaw no? Oh, Kaguna sab. Ay, mayong adlaw Lola! na, Lola. Ganong nabalik naman sab mo. Nagdamig bugas o sud ano no ninyo, Lola? di ba misaad man mi si Abay Chani nga at timanon mo niya, labi na sa inyong pagkaon? Wa naman mo balik sa kumpayag si Inday, Ina, Lola. Mao nga kami na lang balik din, he. Tininood gani ay ang inyong giingon nga tabang. Oh, Lola, uy. Lola, mangutan na ko. Sa unsya man na. May kahoy mong nara ining dapita? Doon na. Hayam na karon, Lola. To ara ay saat bang sa sapa. Inyo pa ba nang yuta din, ha? Oo. Pero nabaligya na. Lugay na. Oh, mau ba? Pero kanang mahimo rasab nga motunob ang dapita Lula. Aw, mahimo kayo. Kay patay naman siya nagtag-iya ng yuta. Kinsa naman ay tag-iya ng yuta karon, Lola? Mga amador. Amador? Lula, may kaila ka bang amador? Oh, may suod kong higala sa unang panahon. Si Tikang. Tikang? Dahil nasangganan ay. Buutan si Tikang. Pero lain kay pangantik kang. Ano sabi na tinuod nga na ng tikang, Lola? Eskolastika. Ha? Iskolastika Amador? Hey, dugay nakaayo siyang namatay. Mao ba? Pero kamo nga mga Berdin, mao gid ang tag-iya ng yuta sa atbang sa sapa sa una, Lola, no? O siya kami sa labing daghanong yuta sa unang panahon. Apan, tungod sa pagkasugarol sa akong igsuon, anam-anam nga nabaligya ang among yuta nga tos mag-aabador. Mao ba? Kinsa man ang sa imong igsuon, Lola? Si Manolo Berden. Manolo Berdin? Oh, Kung mao na, kamo day ang tag-iya sa musuliyo sa mga Berdin dito sa Minterio? kami. Apan sukan namatay ang akong apo nga si Melvin. Wa na ko'y ganang musod sa maong menteryo. Kung mao na, tinuod yun day nga usa mo sa mga yutaan ining dapita? Oh, apan salbahe sa akong igsuon. Human niya mabaligya ang among ubang yuta. Bilaya siya. Pero pagbalik niya, namatay siya. Ha? O sa man namatyan sa imong igsuon nga si Manolo Berdinola? Ginunggab siya sa baylihan samtang nagsayaw. Gipatay si Don Manolo Berdin?
Kisa may nagpatay sa mong igsuon, Lola? May gidudahan ang iyang mga barkada. Kinsa man? Usa sa mga pater, Pater? si Darwin Pater. Unsa? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!